Gilauman sa Davao City COVID-19 na task force nga aduna nay ipagula nga guidelines sunod simana ang Department of Health kun DOH labot sa himuong pagbakuna batok COVID-19 sa mga eskwelahan. Sumala ni Dr. Michelle Schlosser ang tigpamaba sa Davao City COVID-19 task force sa interview sa City on Radio nga ang maong guidelines mao isundon sa ginatawag nga school-based immunization labi na sa mga minor de edad karon nga gibalik na ang face-to-face classes. We are still awaiting, nagpabilin gihapong naghulat ta sa approval sa Department of Health kasi at the end of the day sila magud ang ato ang i-serve, so sila gyud ang approving body, no? So I hope na within this week or early next week nanatay madungog coming from the Department of Health as to unsaon nato ang school-based immunization. Yes. Subling gipasabot sa health official ang importansya sa bakuna labi na sa mga minor de edad nga dili pa responsable sa ilang kaugalingon ug posible nga dili malikayan ang paghalubilo sa ilang makauban sa klase rason nga sila ang ay maprotektahan gikan sa COVID-19. Kasama mo sa balita ug serbisyo publiko, Radyoman Kirby Manzon, Tatak Arman.